Closed doors, I'm a fool for your love. Behind closed doors, I'm a fool for your love. Hello everyone, di ako sa bye-bye, ay sa pier di ay. Sa pier, sa Jagna, agahong live kay nairi, nakuan man, ba't na sa toang live? Uy. Tarag pier, asa na ba to? Ayan. Pang-upload lang, kay wala na ko'y pang-upload everyday. Ngayon ang na ko'y pang-upload sa gikan sa dagat. Hi, hello guys. Mega love shout out Almastings, Tata Yormi, Miss Wilma Irlandes, Tita Mings, Jen Channel, shout out Miss Mariel Vlogs, Miss J Kusina, RBM, Pinoy Arab, Jocelyn Santillan, mega love shout out. Almas Things, my ses sponsor, my super sponsor. Mukhang yutot, hello. Wala ko snack diri, gigutom na ko guys. Way snack ay way kwarta, gamay ra akong haling, palit na kog bugas ug isda, bulad pod, palit ko og bulad. Ambot ayo, di wa koy dang listahan sa shout out. Pa-shoutout na lang dyan lahat MLSO sa inyo lahat. Asa na bang pier? Ay, tora day. Ang barko asa raron? Di man makita ng barko oy. Silaw man guys. Why lipstick si Bukid Vlogs, the original beauty. Ay. Beauty ba na bijak man? Bijak dagway. Nag-live ko ganiha guys, pero nawa akong live. So, nag-video na lang ko, nag-record na lang ko dire. Ayan, guys. Lami ikaligo oh. Lami iligo galing kay. Wa ko'y dang ilisan. Bi swak saon oy, para sa akong pulikat ba. Tindog ko be. Ayan, init. Tula ko sa akong bagay. Lamian to diha oh. Ulangoy ko. I want to swim here. Gusto ko malangoy. Wa may agianan na. Nanay naglutog barbecue diha o sa loyo. Nagtako na sila bunbun ang barko guys, tuwa. Nagtako nagbarko og bunbun. Nangat. Iatay ko no ilang kuan kay ilang barbecue ba nga home. Arang inita guys. 3 minutes. Lami lagi diri standby. Uy ako ra isa. Ay ito ay landong. Adto ko dito bi. Landong siya. Mahog unya ako diri. Kalaagan na gid nako oy. La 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 la. No, kalami sa view. Hala, adto ko dito magsuroy-suroy ko. Ang taga-bukid di as dagat ara. Hapit ko mahog. Ay diri kay arang katinaw kayo diri guys. Hindi na ko kaagi diri. Ato guys. Dito ko moabot customer. Akong balihon ang camera be kan makitaan ninyo ang kuan. Makitaan ninyo ang view. Subayan.
Basta din sa tuloy, di ang aton ko sa tuloy. Ini ano sa dagat kaya nakakuilisan yung sound sa ikan diri ba ako nang langoy na dito tapos ko na ko dahil sa isa na ko sa siko tao kay mga anak ko diha ang barko na lang di ay mo sa kadire ibalhin diri o itako ang barko na lang mo sa kasama kuan pantalan itako kalingaw pundos ano sa pa man mahuman gamay ra man kayo ng ilang luter piluter gamay ra kaayo guys so many
tapos diri mga kabadyanans. Ay, guys. Wala kang tao. Diyan yung wala manin. Wala na isort, please. What is that, guys? La, nilangoy. Asa na? Ito. Nakakita ko yung surface. Langoy. Please, magkapudak ko ito. Asa na? Isda, guys. Dagat. Parang di pala ako nag-isa. Nagdalawa kami. Okay guys, mag-bye na ko guys. Bye-bye na guys. Thank you for watching. Don't forget to subscribe sa channel ni Bukid Vlogs. Bye! Love you all!